Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong nino. Lisod ng pabalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ginaingon, mahal ko kaayo ikaw. Gani, wag yun ko magdahom nga dili day kita ang magkadayon. Mo niyang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Hoy, Brando, ikaw mo kunig kalit nga mitungades ka sagbutan. Ug mialis sa gianan, kuyawan malantanin mo. Ay, kuyaw di agad. Alag kahadlok na ko, good. Di man ko maghimog daotan ni mo, good. Kay mahal tagay ka, ha? Pero wak ko'y gusto ni mo. Labaw sa tanan, wak ka mauyuni sa akong inahan kay bugoy ka, way trabaho. Pita eh. Sige, gikan ka ron. Mangita na kong trabaho, ha? Di na ko maglibod suroy. Aron magustuhan ko sa imong inahan. Okay? Oh. Deal na to na. Arin ako. Ito na eh, nibiya na. Maluoy man ko niya eh. Kay kipati ko nga matuod ko siya nga nahikog man ako. May gani kay wa siya daotang gibuhat nimo. Patyon ko magyud siya ba? Ha, traba kay nang pinuti na to diha, tabas-tabason ko yung lawas niya. Nakagusto lang gyud siya nako na uy. Ug ingon pa niya, dili na kuno siya maglibod suroy, makita na kuno siya trabaho, aron imo na kuno siyang uyunan para na Sasay padas, atik ana, oy, trabaho gyud. Kinsa goy mo dawat nagtrabaho nga wa man ay alamag. Si Dindi mo isugta ay, kaya mamisita ko no siya ni Morong Domingo. Oh, ha? Mamisita na ko karong Domingo si Dindi? Sa Dindi dahi. Buutan na siya, uy. Huwag doon ay maayo kinarpaho. Kababata na ako, eh. Naibawag yung kung saan siya kabuutan. Naibawag bitaw ko nga buutan na siya, gaw. Huwag ambot, uy. Tinuod pa kang mamisita gid siya na ko rong Domingo, no? Mag-isulti ni nanay ni mo, ha? Ni Tia Maring? Oo, mo na isulting nanay Maring. Nagkita ko na sila sa simbahan. Ayan, ingon ko na sa Dindi. Mamamisita siya na ko rong Domingo. Unya, gaw. Ang si plano ni mo, ha? Imo siyang sugton, ha, gaw? O, gaw, kaya tinuid. Ganahan man sa ko niya. Sukad pa sa mga bata pata. Ay, okay na sa siya, eh. Okay na yun na. Pero, doon ay dili okay, day. Doon na. Say, dili okay niya, di ay. Dili kayo. Dili maayo nga akong isulti ni mo, day, kay secret ni. Sapa, day, ikaw. Sige na, uy, kapoy ni mo. Pero bahala ka, uy, ato na lang, uy, mulahos na lang ako sa merkado. Okay, go. Basta sugta siya ako. Ibuutan ka na sa Dindi, uy. Okay siya. Pero, usara ka butang. Da niyang
dili okay, day. Secret. Ha? Kapoy ni mo. Aris ako eh. Kapoy ni mo gaw. Amaw man gaw iloy eh. Okay kunos dindi. Unya na ako ni usa ka butang nga dili okay. Pastila ning igagaw kong bayot pagkasiaw gyud. May kay nagpaseksi ka diha. Karon naman ka mamisita na ako si Dindi. Okay naman sa kuan ng Dindi, nay. Kinahan man sad ko niya kay buutan o niya nindot sad og trabaho. Ay, salamat. Okay, paabuto na to. May gabi! Uy, Amren! ay, palibak. Ay, Di, ninyo to na diha. narunak. Ay, dong Dindi, dong! Dayon diris taas, dong! Aw, kadiyot ha, kay manaog ko. Ablihan akong pultahan. Salamat ya, Miriam. Isugot ko ni mo sa wati ka explikari. Ang tinuod Dindi, may pagtan-aw pod ko nimo. Nagpaabot lang ko nga mamisita og manguyab ka nako. Salamat ay. Malipay kay ko nga karon uyab na kita. Sunod adlaw ba, kay Joti. Nuroy niya ta ha. Day, okay ra ka? O ba, uyab na gud-gud. Kini. Busa di ko mo palipat kun magdata. Kini. Sige. Magdata bisan unsang adlaw ang gusto nimo. Abi di mo day. Gusto ko nga magbinyo na ta. Aw, parehas ta. Kay ako sad. Gusto na pod ko nga magminyo. O kita ang pakasali ha. Kita di, Miriam. O pa. Kanindot ni mo, oy. Kay may kaugalingon namang kang auto. Ako day, ako taon ng gidata-datahan taon. Hapit na ni may impas day. 5 taon tagapalit ng bulto taon nga pagkapalit kay wa man tay kwarta, ngutang na ta. Unya asa man taron? Di ka naman takmol. Ulit na ta? Oo, unya na ta uli day. Manood sa tas mapumnaw dapit, okay ka? Tutag mutil day. Aron sawaan atong duha atong gugma. Dindi. Lami ako tutyan ang tuto eh. Tinuda day. Ang pikas di. Dindi. Dindi. Lami. Unsa ubos ha? Kan ako imo ubos ha. Ala. Unsa man? Unsa hala? Ha? Imo ni. Sus. Ka-cute ko ani. Cute ay day. Cute kaayo. Cute lagi pero kung mau mengidat tanawa. Pero cute lang na pero ako buka lagi ni pero cute na pero gibutangan ko nagbalhibos butakal unsa ba kay? Karo ba kasuhay ng balhibos butakal no? Karon pa. Tanawa ko di butangan ako balhibos butakal. Di ba murag baboy ihasan di ba? Gilokin ni dai darawa ha? Gilokin na balhibos butakal. Gilok ra no. Wa sakit ay no pero gilok sa. Uy, sakit eh. Wala lagi. Gilok lagi. Gilok kayo. Muna akong ingon ni mo, gang. Dili kayo ni okay ba? Kanang iyong armas. Daot niya mo ba? Wa ko sakiti ay. Bitaw eh. Aw sakit gamay. Pero mura ra gatos lukag dagom ang kumpamati nga sakit. Marisinigi ko si niya. Pero ka nas blando day, gaw, ha? Na? Kung makatiraw ka na siya, no? Kung maigo ka niya ng iya, ha? Kirikirig yung kasakit day, no? Dako ka nag-arma si blando day, takas kayo, makaingon siya kang, blando, ah! Asa? Ay! Brando, ikaw naman sa kunig kalit kini alis agianan. Kaslunon na dahil mo di Dindi. Oh, Oo ba?
Ay, sapa. Sapa, ikaw kuniti ba? Oh, kutsilyo? Oo. Kuyog na ako. Ha? Ay palaga. Kuyog na ako ang karaan ng payag sa ibabaw. Kuyog aron di ka mamatay. Ini patyon takas kalami. Hay! Oh. Brando, Anong- kadako o kataas sa imo, ha? Guniti. Guniti ba? Ah, Guniti. Kanahan ko nga gunita ni mga ako. halos dili man ni makom sa usa ka pad. Uy, dako gyud. Kana guniti kainit ni mong padoy. Kana. Gito ko ba na yun? Dahil basta, Nang murag di mabitas unda- akong baba, uy. Ha? Mabitas akong baba. Amo ba? Kini ay. Okay. Tigbantar. Mabitas mga imbaba. Kini kaya di may mabitas ni diri ang nababa. Milyong ka lang. Milyong. May nahitabo gid namo ni Brando ato kikayo na. Ug human sa nahitabo, nawa na nga akong gana nga magpakasal sa akong uyab. Kay nagkauyab naman mi sa tao nga may pugos ug hilabot nako. Ug didto nako nabatyagi nga na virginan ko, siya ang akong gihigugma. Mga katulong kasama ang kaagi ni Miriam diniling tulumanon. What's the style? Siya nang akong gihigugma style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.